Nakasimba agad jud kurong adlaw. Si Undoy dare nagtikaw-tikaw sa kusina, nagluto rin jag isang panihapon. Sadyo balik ka nagdiga mo. Nagpadangag mo po ko na yung saging, snack. Saging hilaw ba, hilaw. Alami, ano? Ang paris ang tadana, kuan, isdang sinugbaw, may isda. Agad ang giluto dahil taong katuang giherbis ganina. Kaya gusto man nagaharang lapuan. Nalipay ko kay nakasimba na gadzog ko. First time. Budget, ganini, hadyan ni budget, hadyan ni ituwa ni utanan. So sa una gadzod guys, nga di mga saging, araman may kawat sinang gusgad may pa mi. Manaba-taba, masi may di among saging. Paligid bagilid. Sakit ra ba magoy? Mananab-tanab ka, hadyan ka latuson. Mga antanin jo, mawara na istak sa kabuk saging. Iparis na, nila men tapon ni parisan o kanang protein, may protein. Guys, gibisita rin ko nila sa dagidadaan ko nila og ganas, daghang ganas. Aghang gusto mo ganas katuntang puti, sa kaya piki magputi ron, puwaho na laman, pero maura man sing ganas ha. Gidadaan day po ko nila og nangkang hinog, kay agnang kanila meron nga hinog man. Sa kay nabunghan, siguro sila kinaan, kay sige kahinog. Grabe po ka, dag nang kaga, tunga mampus nang kagidaan ha, ragana. Ang ragana ka ajo. Haning ipakuan ni Undoy, patangtangi nga na ba? Ja, haramang i-sud sa ref kay kada kaon, sa rakabuo kaon na kay bawal magkurog mga tamis, kay taas atong sugar. Grabe, salamat ka dyan ni Mayor ug ni Aisa, kay ila kong kidadan dari, wa ka sila yung taon ma. Wain taon sila magduha-duhag hatag na. Ara pag nga naghang pagtuo, kana pitong sa puryot nga na nga. Kanang hiwa, bit ka matag-G's, 20 nga isam dapod ka buok, aw tunga dyan, nagkatunga ko na may taas, bye. Ja agkat nga da na huy ko ay sang anong yung giraghan nga ako ra magsamukan kamera Undoy duha di ay mi ja anong gi padam putanan dari arang daghana pero ingan ba sila nga banghanong sila kinahanglan to pero dugay man na makuha na nag-isod sa ref pawas load ba ginagmay ra gud di pud ingog palabian jud nga na kay ara ba ja panang isa kani nga mga iring guys bisag sigig tuwa magsig ngawk-ngawk basta namis kusina magtikaw-tikaw sige dyan ngawk-ngawk papansin gipalit day ko ning ay sa ila Mayor sinto 50 ko nung isa ka book nang kaayahin kay barato ka ajo kinanglan majaluskon guys kung di ni mo luskon dali ra man ni malata pero malusok na nimo pwede na nimo isud-sud sa ref bisag pila pa nakaadlaw di na jam lata. Good morning ni tanan alas 5 buntag sa jo kuning bakod mula ko mas Undoy karon kay liabot ang atong mga t-shirt guys para sa last fundraising ni Tere jak ho ang Undoy tos talibon lajo lagi pud kay agipadadaan kay wa man mo dur-tudor di adtuon kay aram gud ko ato bugat ba 26 gud ka kilo mo na nga adtuon tong Undoy sa talibon jag ako kay laay man kadug ako ra mabilin dari uli ko sa among asa ja aglola pod ni Undoy ning taliwa naman gahapon mudong si Jaunja jadi kumauban kay daghag tawo didto mo nang ato sa kos family house karon ay gimi nga po kong tatay nanay kay tatod mo nakita China na nakabisita man to na dari sa tatay may wa na gid mi makitag pila naka sus dugay-dugay na jud imingaw ko nang uli sa ko karon nagdara kog pamahaw na kay og morning kay kang pamahaw kay oatmeal man para less bitaw si ja og less sugar more fiber more protein. Alas 5 bundag sakto pod magpainit ko kay amdi po tamang luspad kay murag nang luspad ko sud sa tulo kasi mana nga nagsigir ako pudo sa sud murag hilo-hilo ta murag tanan ning sakit sa atay simba ko pala jo tanaw ni jo guys grabe ko puhag mong motor dari kay gafag ingani dari basta buntag sa jo basta dari bukid bitaw humot ag hangin basta buntag sa jo di pareha sudan nga amoy bitaw usok di ba good morning series mahaglak ra mo sa kay series grabe daghanan nga balintong series dari Bohol di ana ko guys hani kay pamuhat sa mga tawo ari excited na ko. Hello good morning. Morning, Nay. Amin po po. Namahaw na mo, Nay? Kasama yung uban? Sa to pa, kuning bakod ninyo ron. Sa to naman kumubakod. Tatay, mata na? Libang. Libang. Amin. Mainit sa muna, mainit yung Di na kumuka. Paano? Bawal lang pa ito na parang naghanap. Para enjo. Naman kayo pa. Ha? Pagkapi sa dula. Di ko kape. Namay ko kung David to gabi hanggang na imuhin mo ulan na. Ang susukan na. Din dirty. Namas lai sa to. Puasa ko ano. Nas mayo po. Moto na mo kay moto ko talibon. Matus lato na kay mula ka mas Undoy matut talibon na ga. Namatay magidang lula. Hayo na. Jaginahan sa idang papa.
Dito ng burang. Kaya gila na. Ja, di mo ko pwede mo to kada kagtaw si Zara pagtuon. Buti mo lagi. Mainitan eh. Diyan, ano na eh? Ha? Ando na. Kapan ko magkali. Hindi naman. Sa jura, jit may lasing ko pa manggugapin. Di sa jura, may kaya mo sa jura na undoy, ja, laajan mo ko dito. Mahaw tanin sa gaya sa gang pamaw dari utmil, ja, ang gibot nga ni gamay nga, kanang saging, gamay ra, ja. Itlog ako man. Wa pa. Hapang pag di po ko na mukha na nag-init, pinamayahan. Napaaka naghangari ba? Nay, tanawag ang bata na eh. Hindi na ko doon. Bata Hindi na. makita na. Murag sa ito. Hay tao na. Kaya kabuhan di ay. Tulong. Tama na yung uni. Oo, nay kamot ni Zaza na ilang tiil na. Napibilahan doon sa nalagay ba na og busin. Ayun, murag lahat ko siguro ni. Bol ka. Mga badi. Kaya na yung kob na po siya pagkuhan na. Luhagan man siya. Alam mo luhag makamati na ka muluhag. Di pa. Di ba kagamati? Ingin magdoktor di pa ko nung mabatian pero lag nagsatusod siya nagsige na kuno tug luhag langoy. Kaya yan na naghadang siya. Nila pa no kob na po no sige tuzak wana nagbikang kang na kamot sa il jan nagkisi lagi nay. Parang mga lagi nay nagduhat siya nga na. Napurma na no. Himsig naman sa ako kanang tukong buwan, wag ibang mabati mag-upat. Ngapot ka nga. Kaya nanay mo lutong dari ang mabati ay magkadahon. Gilid. Ha? Gilid. Wa man, Dani dali ba? man tabok man siya. Manumpag manadani si Ublak kakilid. na kanang mga Pwede tukong pa ma- walo na mangnikon Pani na si nga. Jama, ko anan di ba si Jama feel kay gamay pa pag gani mura ra gani guwag ang tijan. Dunan na si Ja. Wa ano? Ilan na ko ano. Ay Ay bugbog tuloy na. mga uban Supat na ninig ka. 24 siguro. terus ako na. Karon, wa na. Kaya nag-anak day, tanawa day. Ato ilabay sa sapa ha. Panggaha. Ingan ra pagag nay bata ilabog ko sa sapa na buang na. Maimpas. Ganahan kog laki nga bata. Nato siguro may ang laki. Wala pa sawa pa siguro. May kog laki hang anak kay way daghang kuti-kuti. T-shirt ra kasulis. Way daghang arte-arte. Yan. Namali kay banget yan. Be patanaw ko no si mong banget. Dali. Tiya, grabing lamig banget. Puti magbanget ni Marbag sa Taklaos yan. Ag sila na naidaritir ba? Ag sila na naidaritir kay mura na mga Amerikana. Mga Amerikano, di naman mamahaw. Ako rin namahaw na ha. Ang pamahaw. Grabe. Wapod, mura na pag Amerikano. Hi, Satir. Ayo tay, hi. Diba ro? Tiri. Ano tay? Ang pagginoo. Ano tayo? Pagkapos ginoo. Buntag hapon mo to. Maluwas kasi mong sakit. Gali anak ko nonoy. Di naman dahil nagkub-kub sila misa. Di ari na. Agsi Aliana kay arangka lamig aping pink na madagan na bitin eh. Na? Di asa di ana di ah. Ha? Hi. Di ah. Bugdo pagdaghan. Pinabugdo pagdaghan. Nay. Aliana apit ako lang mag-birthday sa imong ihanda. Bakit? Baki, tinuod ko tabangan na samantaw ta mamaki na buoy na. sa burprag na iba itong ihandag. Hawi ra ring cellphone no kay mahungit ko pamahaw. Na. Pasudla ko ng bullfrog kaya kung handag birthday. Na may Nay. bullfrog na gabi. Dai, sunod sa burprag. May mga dakit. Sa kanundaan. Pansit. Pansit ra ko no. Pansit ra. Di mo siya di naman po mukhang pansit. Gabi tagang hilin ng pansit dariyo. Di naman po mukha sa pansit. Ang hinatag ni hilin. Pumunta na si Janay sa gusto sa birthday. Sa imo yan, spaghetti Sa pansit. pansit. Gusto mo birthday. Spaghetti na Ah, Spaghetti ra ko, no? pansit, pili. Spaghetti. Spaghetti ra ko no. Sa may pares sa spaghetti. Isa kay kasi may magluto si Aisa kay mga mas maribuhok. Ikaw day magluto, Nay. Monica. Kasi dili sa laman. Si Monica na naman kay Sabado mas Aisa mga mas maribuhok. Narbaho na. Si Brian kasi nakatunas TV ta prome. Sa le? Sa isa mag-birthday. Kasi sa isa mag-birthday. Di mo ko sa maghanda. Amoy nagpansit, magpansit ra gamay. Sa birthday sa day. Ano ba Miss, this size? Wala ka ako magkuha ko sa buwan. Ikaw ra lang may mulakaw. Okay. Commute raman ko. Hmm. Bull. Dapat magtapos ng uyab diha ha.
Wa naman day na. Naghilak mo lagi ka. Naghilak mo lagi ka. Sikon ko nang